Noong hapon ug mao kani ang latest weather update karong adlaw. Atong gibantayan nga bagyo nga si Kiel ni-intensify na into severe tropical storm ug kini gibana-bana nga naa sa gilayong 360 kilometro kasadpan amihan ang kasadpan sa may Coron, Palawan. Nay dalang hangin dol sang sentro nga moabot og 95 kilometers per hour ug nay pag-unos nga dili molapas sa 115 kilometers per hour. Iyang paglihok hinay pasilangan pero base sa ato ang weather model karong adlaw mo recurve na siya papalayo sa atong Philippine landmass and posible by Saturday morning naa na ni gawas sa ato ang PAR. Samtang ang tail end of a cold front padayon nakaapekto sa menang bahin sa Luzon. Dusa sulod sa 24 oras ang kasadpang Visayas makasinati og mapanganuro na kalingitan inubanan og mga katag-katag na mga pagulan panugdog og kilat dala sa maong bagyong si Kiel. Kakusgon sa atong hangin kasarangan ngadto sa kusog ang muro sa tibok Visayas, diin natay kasarangan nga pagbalod sa atong kadagatan. Ang atong haring adlaw musubang ugma sa may alas 5:36 sa kabuntagon. Para sa dugang kasayuran, bisitaha ang official social media account sa Twitter, Facebook ug sa YouTube ug bisitaha ang among official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST ug para sa balitang Disdak kini si Joseph Gerald Merlas, mayong hapon.